Maayong adlaw sa tanan ug aniya na usab kita sa lain nga episode sa atong weekly AGIO PIA 7 forum every Tuesday 10 AM to 11 AM. We are on live broadcast over DYMR Radio Pilipinas Cebu and delayed telecast over MyTV channel 30 Mondays to Saturdays 3 to 4 PM and Sundays 1 to 2 PM. We're also live in our Facebook page PIA Central Visayas. Aniya kita karon nanukad sa atong buhatan sa PIA 7 Regional Office dinhi sa Gorordo Avenue. Kauban nato sa atong forum today ang mga officials from the Bureau of Internal Revenue, and we're going to discuss on the Tax Reform for Acceleration and Inclusion Act or TRAIN Law, how it is being implemented ug kung unsa ang mga benefits kabahin niini. Ug ingon man ato sa pagaisgutan kung kumusta na ang tax revenue sa miaging mga katuigan, especially last year no sa 2018 nga gi-implement na ang TRAIN Law ug ingon man ang mga programs and services sa maong bureau. So please join us in this informative discussion which is brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. So I'm Hazel Gloria of PIA, and with me is my colleague John Carla Madrio. John, maayong adlaw kanimo. Daghang salamat, Ma'am Hazel. Mayong adlaw sa tanan ug welcome usab sa ato ang weekly AGIO PIA 7 forum. Karon nato ng pagahisgutan ang mga butang mahitungod sa TRAIN Law. So sir, nag-mention naman gid mo ganina og TRAIN Law. So I don't know if whoever will answer no. So unsam kay 1 year na ni nato nga gi-implement, diba? No, sir. So as of now, I think daghan pang mga katawhan no sa in the public no nga kanang wala pa gyud makasabot kung unsa ni ang TRAIN Law. So kung pwede ma-explain na to karon dinhi sa atong programa ug ingon man unsa ang mga benefit ni how it is being implemented. Daghang salamat no. Ang kining TRAIN Law manggod mao ni siya pag-aminda sa katong karaan 1997 Tax Code. Ato ni siyang ang purpose gid aning TRAIN Law is nga masimple, dali i-comply sa unsa ni sa atong taxpayers unya naa sa tax collection, but unya usapod ana ang pinakakuha dyan is to give benefits katong sa atong income earners nga mo dako na ilang take home pay kay sa una man god inigbayad kaltas na yon karon at least naay dugang-dugang sa ilang bulsa. Usa gyud na siya. In fact, ang among collection ana sa income nimubo gyud. Dako kayo ta og drop sa atong income tungod sa 250 sa professionals ug sa kining atong middle class earners. Mo gyud na basic nga nahitabo sa kuan sa TRAIN Law. Nya usa ani ang purpose sa aning ang makolekta nito, ang 70% ani is ngadto gyud ni sa build. Sa mo nang ang BIR build man ang program sa gobyerno, ang BIR collect. So, ang 30% ani adto ni sa katong social program sa gobyerno. Katong sa kanang conditional transfer, mga inana. Ngadto sa para nga matabangan sad sila. Mo ning among ingon nga is we have to contribute. Kay mo ingon magud sila nga kami wa may benepisyo. No, it's not. Ang amo is we have to contribute. Mao ra gyud na among kwan. Thank you. Sir, na mention nimo nga dako og drop sa collection nato. Naa ba tay comparative data with regards to Yes, we have the comparative data. Ang 2017 nato ang withholding tax on wages, ang atong nakolekta sa 2007, so before ni siya sa 2017 day. Before ni siya sa implementation sa TRAIN Law, which is 2018. Ang atong nakolekta is 6 billion diri sa region, ha. Wala di ta istorya sa tan. 6 billion. Pero ang nakolekta nato sa 2018 3 billion ra. 50% ang atong nawagtang ani.
Unya, diri punta sa creditable expanded sa individual, ang atong nakolekta ni taas-taas og jutay ang atong kuan pila ra mga 1 million ra ang kuan sa atong increase. Pero sa final nga withholding sa individual ni taas sa ta diri kay tungod ngalin sa kanang mga capital gains mga ina sa yuta palit og yuta. Pero ang atong creditable withholding tax ni taas sa tagamay. So final gyapon na ni mubo sa atong final sa corporation, but ato yung makita diri nga ang withholding tax on wages katong kani kita mga empleyado sa LGU kana basta mga empleyado niubos gyud ang atong collection ana nga so makita nato diri ang benefit ba sa kining sa empleyado nga ang katong pinakagagmay gyud mo maka-benefit ani kaya ang atong concept gyud sa tax is earn more, pay more. Mora man gyud na siya. John, sir, di ba 50% ang gi-drop sa ato ang kaning sa income tax nato, no? Then with this train law, ang 70% ani is for the build program. So giunsa man ni nato pag cope up sa BIR nga maka taog much yes, maka-collect gyapon ta for the build program. Ang gibuhat namo ani is enforcement. Amo gyung intensify ang among enforcement. If you will notice, na gyud may mga enforcement karon nga wala sa una. Gi-intensify gyud namo. File na mig mga cases. File na may uplan kandado. On the part na sa regional office. On the part sa kuan, they will talk on what they are doing sa district office. But ang trust jud karon is enforcement and monitoring. Mo nay among trust karon nga para pag-coop up sa atong drop sa wages. Kay amo sang natan-aw nga naghan gyud ang wa pa gyud mo comply. Mo nay among problema on how to increase the compliance. In fact, pasalamat mi ninyo nga ni ami karon para pagkuan sa ila nga we have to comply the tax laws. Unya, mo lagi na nga ato gyud unta ning mo implement gyud mi, although kuan ning murag extreme ang kuan ang procedure karon kay uplan kandado amo gyud na siyang implement. Unya, rate run after tax evaders. We have filed several cases against other government agencies and individuals. And if you will notice, daghan kay may gipang sarado unya ang collection na mo ni is substantial. But I am not at liberty to divulge kung pila, but substantial yun ang among collection. So akong tagaan ang panahon ang district office kung unsa ilang nabuhat ito. Aside from enforcement activities nga gisulti, which is our main focus karon on para mapataas ang collection, labi na tong run after tax evaders and other activities. This activity right here, parehaan ng information dissemination, is also very important because if the taxpayers will know how to file, what to file, and what's the rate that with the train law or the new laws, I think it is part of the solution to the problem on why nga dili sila mag-file or low ang ilahang compliance, and eventually if maka-understand sila mismo that it is all kanang para sa atong tanan muna nga hopefully mo comply po sila aside ato. So murag soft approach is through information dissemination, and then for those mga maldito jud run after tax evaders o plan kandado and such. Aside sad ana, so naasad mi zonal value revision. So tanan nga mga districts na gyud nay revision kay, like for example sa Mandaue nga BIR office, ang last revision namo is 2009. So last year ang katong sa Mandaue City na revise na sad ang zonal value. So kung makita ninyo kung mag-process mo sa Mandaue kung naa may buy and sell nga property, mas taas na gyud siya ang iyahang zonal value. So pero ang uban sad nga mga cities and municipalities under na sad siya sa nagkuan na sad si Joseph, sila team ni Joseph, sila na sad ang naghimuan na sa revision. So every municipalities and cities ila sang gina-visit, and then naayos na sub technical committees on that.
So mo na magpasalamat sad mi sa katong ning appeal sad ato nga sub-technical committees kay ning cooperate gud sila anang sa revision ba. So more on the revision, so si Joseph mo share. Nalang ko i-add. Regarding sa zonal valuation, we're talking about the values of real properties kani mga yuta. So last revision nato is 2009. That was almost or more than 10 years ago, more or less. So with the advent karon on developments sa Cebu City, the build program, possible na ay mga daghang mga purchases by the government of lots nga owned by private individual. Ang tawag na to ana is eminent domain. So ipang-explore na siya, ipaliton ang mga properties. So if gagmay lang ni puros sige ang ato ang properties, luoy ni sila ang mga individuals. They will not be given what they are due. Okay, barato raman ang ipalit sa gobyerno. But if itong ipasaka ang value sa yuta, not only will they be given just compensation, but also encourage commercial activities, which in turn will turn into more taxes. So I'd like to remind our atong audience karon nga for the year 2019 sa Hazel, the BIR is challenged to reach the target goal of 2.3 trillion. That's national figure, no, based on the national figure. And for Cebu, it's 32.3 trillion, and for Cebu, it's 34.7 billion. Cebu, RR13. Unsa ni siya nga year, Ma'am Queen? For this For 20 first quarter. No, for the whole. For 29 the whole yung target. Bali Target, ma'am, for okay. the national target, it's 2.3 trillion. 2.33 trillion For Cebu, 34.7 billion. billion. Okay. BIR for 2019 is this year, no? So that's why our administration is trying to set a program for BIRs other than the collection of income taxes in order for us to meet that goal. Pursuant in connection with the trade laws. So, Ato pa diyang i-micro ma'am ha. So 2.33 trillion sa national. So 34 sa region. Cebu City, Cebu province and Bohol province. And then for Mandaue, that's 12 billion. That's more or less 1 billion a month. Ang amo ang pangitao. Included na ang sa Cebu City North, 1 billion per month po nila ang average. Sir, katong expected na ba nato for 2018 since na-implement na to ang train law nga mo drop gyud ang ato ang collection? Yes, expected na to. In fact, ning increase. Wa gyud mo nay among well kana mo usa kay sa BIR manggod kung magka-goal ka mo magsigig increase ang imong target. Mo nay well kay performer ka. But anyway, that's the mandate. Mo nay procedure. We don't quarrel on that. But mo lagi kuan na mo expected yun na siya tungod sa katong first 250 kay nakuha naman yun na siya nga mugamay gyud ang atong kuan kay mo lagi usa sa purpose aning train law is to give benefits to the kaning income earner sa wages ana pala. So, na-mention to earlier, sir, no, nga, kanang in order para ma-fast track, ay para mapaspas, mapadali ang ato ang mga pagproseso, is this part of katong na-lesson na ang form sa katong Ease of Doing Business Act? Umausa na siya ang rason nga 4 pages na lang to. So, di ba, appeal man to sa train law nga ang i-promise sa murag sa BIR nga side ba nga 4 pages na lang sa corporation and sa individual. Bisan pa og wala pa ning gawas ang package for the corporation, still ang katong iyahang form sa 1702 kay gi 4 pages na sad.
So mas dali na. So kung iscan ninyo karon ang mga forms, dili na kay siya inana ka malibog ba o ka kuti daghan kag information. So mas dali na noon i-fill up. O so pero ang uban lang kay kanang usahay hesitant ba kay naanad na lagi sa karaan kay sundo na sa nilang karaan nga form, pero kung buto na hunaon mas dali na noon sila unta mahuman. So kana lang questions lang nila asa ibutang ang mga fields mo na nga naami mga kantong information centers nga pwede sila mangayog tabang unsaon kay labi na katong 1700 katong purely compensation income earners wala pa man to sa dili pa man nimo ma-fill upan gyud sa EBIR forms, so manual pa gyud sila mo fill up. So naa sad tay PACD or public assistance nga naa sa office like sa amo sa BIR Mandaue, dito pwede sila kapangutana. Pero starting April 1 naa na gyud mi mga examiners and supervisors nga mo assist dito sa office kung naay question. So naa sad mi tulungan center dito. Including 2 Saturdays before the filing. So mo extend mi sa amo ang service starting this Saturday and next Saturday para to accommodate them. Apil na ang information dissemination kung ganahan sila mangutan na apil na pod ang filing for those with attachment nga amo ang i-receive. Ma-extend na to ang deadline sa atong kaning tax. Murag dili na gyud na siya kuan kay by law mao na siya. So if we will extend that, we have to amend the law. That's very basic. So mo nang akong hangyo nga napamantay panahon karon, we have to file it early. Dili ta maghuwat kay kita ra ba usahay mo lagi na nga aton natas katapusan magtampusisok ta diha unya ang resulta na is ang atong system muhinay mo back down. So mo na inaay magka problema ta. Mo na para nako murag dili gyud ni siya ma-extend. For those dili makabayad good sir on that day, do we have a penalty on that, sir? Ang first and foremost dili siguro ta magkanang encourage anang late payments kay 1 day late is still late. Once nga ma-late na ka bisag 1 day mugawas na ang tulo. Surcharge, that's 25% sa tax due. Interest, that's 12% currently for 1 day, ma'am. 12% per annum, and then compromise penalty, tabular ni siya sa makita ninyo sa RMO 7 2015 na siya kung pila ang katong tax due, table ma'am ba? So dili na siya multiple choice, all of the above jud mugawas. Bisag 1 day lang late. Medyo heavy siya, bugat kaayo. Muna nga amo karon included sa amo ang campaign is to file it early para at least mo avoid ta sa traffic which will result nga mo basig mo back down ang system, ma-late na noon ta. I'd like to add also in the manner of payments ato ang buhis karon, no? So for manual and EBIR forms mandated filers, for manual payment they have to go to the authorized agent banks. While in places where there are no AAPs, the return should be filed and the tax due shall be paid with the RCO. And for online payment through GCash, mobile payment, and also for the Land Bank of the Philippines, especially those who have an ATM account with Land Bank. And for DBP, tax online for holders of Visa, Master, credit card, and or BankNet ATM debit card. For EFPS mandated filers, we should also e-pay through the EFPS facility. Sometimes natay mga EFPS filers nga dili mo bayad, but as Joseph mentioned, penaltihan na siya after. At ato lang i-add lang mama, vehicle of filing is 3. First vehicle of filing is EFPS, Electronic Filing and Payment System. Second is EBIR, and then last is katong manual katong gisulti ni ma'am. If dili ta maka-cater sa duha, usually sa manual na siya. Vehicle of payments is katong authorized accredited banks, katong mga bangko nga mo receive over the counter.
And then RCOs, revenue collection agents. These are BIR personnel, revenue collection officers that is stationed in each municipality. Labi na katong mga lagyo na IBIR personnel station dito. And then lastly is e-pay. Katong gipangsulti ni mga bangko, ATMs, Land Bank, DBP, o kato siya nga mga mo GCash nga modawat og mga payment. So murag mo na siya ang vehicles of filing and payment. Attorney. In addition also to that, sa AFPS filing, kining electronic filing na to, we have conducted an investigation on this, and we found out that there are taxpayers that who will just file, then stop without payment. This is a criminal case. This is subject to the rate case, run after tax evaders, because this is willful failure to pay tax. Kay una-una mo file ka, kay kuan man gud unta ni file and pay. Pero ang ilang gibuhat para lang nga naa sila record nga ni file lang sila without payment. So we will be filing several cases on this. We have already the list of who are these taxpayers, and in due time we will be filing a case again. And this is criminal case. Okay, dyan, no? So, ubay-ubay naman yun, no? Og na-discuss ang atong mga bisita karong panahon na, no? So, I think we're opening the floor now for questions from our media friends. So, kisay mangutana. Carmel of PYMR. I'd like to ask sa ato ang Oplan Candado. I think last year we have several mga establishments na including resort, famous resort in Bohol, and also another resort here in Lapu-Lapu City. Another is a baking supply, something medyo familiar sa me. So, what happened to their compliance na, and then have they already reopened? Ang nahitabuan na is they paid substantial amount for purposes lang of opening. Okay, because they are already subject to Plan Candado. So para lang sila maka-open to continue their business, bayad sila ni. But the letter of authorities katong ALA kining authority to conduct investigation ongoing. So we will ang sabot na mo ani nga katong ilang gibayad for purposes of opening, madugangan gyud to siya. Kay ang atong gi-determine ato is ang under declaration of 30%, more than 30%. So gross receipts na to siya, wa pa toy labot ang mga withholding, income ana. Ang gikuan nato ang gross receipts ra gyud to siya. Once makita na mo nga under declaration nimo sa gross receipts 30% subject to Plan Candado, and what mo na imong gibuhat sa tanan. Og nya pasalamat mi kay sila nakasabot, dagko jud kayo sila gibayad. In fact, kung gusto mo pangkutan-on nimo sila, I don't know kung mo divulge ba sila, kay kami na may section 270 nga dili mi pwede mo divulge kung pilti ang gibayad. But makaingon ko nga kung wa pa ni lisod jud kay among 2018. Unsay gidig ko yun sa process sa investigation, and then right after that unsay may tabo, like what are the process gyud ani? The processes of investigation is sunod na siya sa letter of authority. So an examiner will conduct investigation on a taxpayer post na sa ikatong gi-conduct nga o Plan Candado. So we will determine the correct taxes or correct computation sa mga taxes, and we will consider the payment syempre kay lawful man na siya. And then if any deficiency or katong kulang ang mga bayad, we will collect it. However, naman say right ang taxpayer to defend itself or himself. So naasa na sila ilang own substantiation of documents. Dira ta madugay because the investigation or the audit team itself is mga documents maguna ma'am. Most likely bisag maka-fill up na siya sa table ganito din at daghan kay na siya. So tagsa-tagsaon na sa atong examiner and will recompute the due nga taxes. Tapos the other input as muhatag po sila ilang support which will also consider. So muna ang process medyo madugay-dugay. But definitely if there is kulang among kolektahon, and if dili sila mobayad, it will upgrade into an assessment, and eventually if dili jud hapon sila mobayad into a tax case.
This is part also of the kining investigation that we have to comply due process. Meaning, tagaan yun nato silag panahon. There are periods nga atong i-comply before mahimo ang assessment. So within 30 days, inana nga mo comply sila, ana basta i-comply gyud nato ang due process. Unya, usapod, kinahanglan ang assessment sa BIR is based on facts and law. Dili yun na siya presumption, assumption. So mo nang kami magpagawas gani mig assessment, ang amo ng tanaw na ang trabaho na sa examiner kini sila. Siya mo review, siya mo trabaho. Kung based pag yun na sa facts and law mo nang kinahanglan gyud mi og dokumento. Now, assuming ang taxpayer wala gyud sa dokumento, that's their loss. Mo na siya kay we can have it as kanang table assessment or based obtainable document sa evidence namo nga nakuha. So, based anang sa among nakita, kay wa man sila di man sila ka-substantiate sa among records, so mo nang alkanse gyud taon sila. Kung mo na among awhag pud sa mga taxpayer nga pagkuan jud mo og legitimate nga bookkeeper. Ayaw gyud mo anang fly by night. Kinahanglan ang inyong bookkeeper nga kuhaon is registered sa amo, accredited sa amo. Kay they have responsibility. Ma-appeal na namo sila sa kiha kung mo na may tabo. But kung adto ka magtinihik ka sa imong bayad sa professional fee, adto ka sa fly by night, dili mi ka kuan ana niya, kagukod ka appeal sa kiha kay wa man siya rehistro. Kinahanglan mo na nga although mahal tingali ang professional fee, but makapadayon kas imong negosyo nga wa kay gyuna-huna. Ang lain pa jud ani kining mga fly by night, I'm not kuan ni sila, kinsa ni sila, but naapay kuan ani nga ang imong ibayad ang sir mo bayad ta. Nya cash imong ibayad, dili pa gyud na ibayad. Daghan na kaayong akong gifilean nga case ana nga taxpayer nga ang ilang depensa is mo na naasat sa bookkeeper kuno ang kwarta, but unsa may mahimo namo nga well, that's your defense, but to us dili man na responsibility sa bookkeeper nga mo nang o gusto jud unta ka mo nang naami list sa among accredited bookkeepers mo nang among ahwag nga kanay inyong kuha. Pila man gid sir inyohang na kuan na pasaladan last year o for this year ka na may nasaladan na sir? Last year we have hindi lang dali nato isulti ang bast murag kuan lang 1 2 3 4 7, I think 7 last year nya karon na natay duha sa Bohol. Kano sa man na siya ginakandak ang Uplan Kandado, sir? Muna, we will first conduct a surveillance among tan-awon ang ilang compliance. First is compliant ba sila sa receipts? Tan-awon na mo ilang machine ug that's the time nga mo conduct gyud mi og surveillance. Nya kung makita gyud na mo nga mao na siya, we will request an authority from national office to conduct surveillance. Although ang mission order will be signed by a regional director, but kung maabot gyud ta sa Uplan Kandado, ang signatory ani sa closure is it's either the commissioner or the deputy commissioner. In the same way nga ang lifting ani assuming nga makabayad na sila, ang commissioner pod ang deputy commissioner. Mo nang amo gyud ni siyang ayuhon diri ang investigation kay maabot man is Manila. Dili man ni namo nga diri lang nga wa na mo review na mo. Adto man ang kuan ni. In fact, ila gyud ning tan-awon kung sakto ba gyud masud ba gyud siya sa regulation sa Uplan Kandado. So mo nang ang ilang ang usang mga depensan lang nga kaning wa kuno na mo ayuha dili well ang inyong questionin is ang commissioner because the commissioner signed the closure order. So, in our case, we have done our part and it has been reviewed by the commissioner. In fact, it was approved. Sure. In addition po, I think Uplan Kandado, usually kanang nanay mga closure order are very serious cases. So, dili jud mi mo recommend og ginana kung wala jud mi evidence or wala jud mi data. Included na pod na nato, ma'am, on
thought nga sige lang amo lang jud siyang target to go down. No, if kita wala jud tay gitaguan o wala jud ta nagtarong targa comply jud ta, wala man siguro jud tay kahadlukan nya pakita lang jud nato tanan kung wala jud then wala man jud, di ba? So muna ang amo apong storya sa ilaha. Also, I do not know if if we can divulge this, but last March 27, I understand that there were two establishments that were temporarily closed. One is under RD 83 Talisay City, and the other is under Cebu City North. And again, collections amounted to millions. Regarding sa tax evaders, nabatay data from 2018 up to this year kung pila na ang napasakan og kaso. As far as I can remember, we have filed last year we have four, and you can check that at the prosecutor's office. Karon we have filed 2 also, and this includes government officials. Dili na pud ta attorney no sa, can you explain to us katong mga e-commerce na challenges na inyong experience or Sa e-commerce kanang labi na karon kay bag-o man ang mga forms no, so naagyoy times nga mag-bug down among system sa especially EFPS, EBIR forms, and also the system gyud sa BIR. So dili naiuban mangreklamo gyud sila, daghan gyud reklamo sa among madawat sa office, pero wa man gud mi mabuhat kay gikan sa national office pamanggod, dili ra man na sa Sibura ang problema but whole Philippines man. So bisan pag mangutana ta sa atong mga kaila sa lain nga regions, naasad sila problema ingon ana, pero ingon gay sila uban nga mas angay arang-arang na lang daw sa Cebu kay mas paspas pa i-compare sa uban. So mo na nakaana mi nga dili ra gyud ay kita diri ang naay problema, pero gibuhat sad ang tanan nga paagi sa atong gobyerno sa BIR nga mapaspas. So naay like karon okay na, so daghan na sad kaayo niming ma-serve nga mga taxpayers every day. So kung makita ninyo taas kay ng linya kada adlaw. What is significant on this issue is that the BIR is doing something good. We have to correct this. We have to do something on this. Mora gyud na among exulting nga we will do whatever it takes para lang gyud sa pag-comply nga mahimo ning simple ang atong filing and compliance. In addition lang sa atong information dissemination, munang giawhag namo ang tanan nga mobisita sa among website www.bir.gov.ph. Naa dito ang mga tax advisories. So, ipanalitan mahitabo nga mga mag-bug down ang systems and everything. I'm sure dili jud ta pabayaan sa ato ang national office, labi na sa atong commissioner. Muhatag na sila og tax advisories, work around procedures kung unsa ang mga pangbuhaton, and it will be posted sa ato ang website, and it is updated to the minute. Bisag kami magsige pod mi og update or sige pod mi refresh or kanang atang sa sa among website. Sa among briefing last week with the national office regarding anamong hinay slow system no, sa amo ang ITS no, naningkamot inta namo ang ISG group. In fact, they informed us that their personnel are working 7/24 or 24/7 no. So that means nga dili na gyud sa personnel or sa BIR nga part, but it's really technicalities na gyud na ang problema ana. So that's it, because they were asked to dini sa RDO level, they're doing their very best also to come up or to exert extra effort para makakuan sa goals sa district no. But because of this slow system sa atong RTS, maglisod niya upang taxpayers maburag pasensya no, muundang dayon. So mo to nag-explain sa among ISG group nga it's really the system na slow na lang gyud siguro, but they're doing everything already nga possible within their reach nga mahimo na gyud siya ma-expedited na gyud siya. And also katong mga taxpayers naman gyud tay mga bag-ong taxpayers no,
they're not familiar with our e-services, they can always visit our e-lounge per district office, no, where they are registered, so they can visit and ask for assistance sa atong e-lounge services. As far as e-commerce is concerned, I think that it includes also e-invoicing, e-receipting, and e-sales reporting. So I think the district office are more akin to this. So maybe somebody will. ang sa e-receipting nga part, o di ang kanang naamang good tay mga e-registration kanang mga e-services, so pwede na nato diretso na gyud ta didto mo file, no, kay naamang gud uban employees ba mo ato pa sa BIR kay mo kuha daw sila og TIN, so dili na siya mo ato sa BIR office nga district, online na ang ilang employer mo onay mo kuha og TIN for them, kay naamang gyud tay reasons nga nganong mo kuha tag TIN. And then, ang katusang na problema sa mga EFPS like username, adto sa sila mo click dito sa EFPS kay mohatag man sa tug unsa nga kanang email ad mo ditso man to siya og notify nga naasay work around dito mga instructions unsaon nila pagkuha og balik sa ilang username. Ay aside dai sa Miss Hazel, no, misgot sa about sa tax amnesty. Ang tax amnesty ba kanang naamang good wala man to na-approve ang general amnesty. We have mga delinquent accounts katong mga cases nga naa na sa court, pwede na ta mo avail sa tax amnesty pero wala pa man good ning gawas ang implementing rules and regulations. But if naatay mga questions gyud mga queries, we can email sa taxamnesty@bir.gov.ph kay para man ma-appeal sa na siya inighimo sa IRR or sa implementing rules and regulations. Kining amnesty nato, which is Republic Act 11213. This was signed by the President last February 14, Valentine's Day, and this was approved after its publication in the newspaper last March 5. Now, two things. Duha ni siya. As far as the law, effectivity of the law, effective na ni siya. But there is a provision in the law that the availment of the amnesty is, like for example, estate tax amnesty is 2 years from the approval of the implementing rules and guidelines. For delinquency amnesty, delinquent taxes, 1 year from the effectivity of the IRR. We amo ning gibuhat kay aron gyud maklaro kung unsa gyud requirements ani nga kuan. So while kung sa issue sa effectivity sa balaod, effective na siya last March 5. But availment is different thing. Kung kanus ang maka-avail ang taxpayer, maghuwat gyud ta sa implementation, sa approval sa implementing guidelines, which is naapod sa balaod nga from the approval of this passage of this law, the BIR will make or have the IRR approve within 90 days. So ato gyud ni siyang huwaton. So maybe after na gyud ni siya sa filing para po dili pud mi mapuno dito sa among kat. But ang maayo ani is ang purpose aning tax amnesty is sa estate tax. This is to free up katong mga yuta nga tuwa pas lulo dili nimo ma-negotiate, dili nimo baligya kay dako na kay tax. So unsa may nahitabo ani? Tagaan ka og amnesty nga 6% na lang sa imong bayran kung unsa at the time of death net state pa gyud. So meaning naapad jud kay makadidak pa jud ka, so dili pa kaana. So this is for also nga ang kana laging daghang kaayong yuta nga dili nimo mabaligya kay topas imong lolo, imong mga igagaw, daghan kayo mo ana. O daghang tag-iya. So mo na ni panahon na ninyo nga inyo ning i-process. Nya 2 years lang ni siya from effectivity sa kuan. Nya kaduhasad nga kuan aning amnesty is kining tax on delinquency, kining tax delinquent na nga mga onanay assessment na final na nga maglisod sila og bayad. 40% na lang ang imong kuan, ang imong bayran. Unya ato lang huwaton ug unsay requirements, but definitely this should be a simple requirements. Kay mo may atong purpose. This is also to have the BIR nga clean slate nga katong mga inaning mga wa pa mabayre mawaktang na ni siya.
Kay we have been the Congress is also monitoring on this. Kung unsay na nabuhat aning mga tax delinquent accounts. Mo nang amo sad ni siyang gihangyo nga muhatag tag amnesty ani kay this is also para sad sa mga taxpayer nga delinquent in town ba. So natay rate nga 40%, 50%, 60%. 50% nga katog yung naana sa korte nga collection case na siya pero 60% kung criminal meaning tax evasion ka gifilean ka na mong tax evasion involving sa imong tax makakuan ka siya maka-avail ka sa amnesty og 60% na kay na may effort ang BIR kunuhay di ba? Okay dyan, no? So, wala naman kita enough time, no, nga mag-discuss pa. Although, daghan-daghan pa kita i-discuss ng atong mga panelists from BIR. So, nikopos naman kita atong time dyan. But, we will request our panelists na to stay in a while after kay napay questions atong mga kaubanan sa media. So, mangayuan na lang nato sila og closing statement, no, parting statement. Kung unsa tong wala pa namo na pangutana nga angay ninyong ipahibaw no sa atong mga publiko karon. So diyan unahon nato ang akong tupad na lang diyan ha. So we have the Group Supervisor RDO80 Mandawi City. We have Miss Jasmine Espinosa, ma'am. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. And then, mayon ta sa sunod na sad, inyo sad may inviteon kung naana sa lain nga update, like for example, no, sa package na sad on corporation or after na nigawas na sa implementing rules and regulations sa tax amnesty. Again, una, ang kaning atong filing, i-comply ta na, we will file it early. Nya ikaduha sad, since ang trust sa BIR karon is enforcement and monitoring. So unsa man say answer sa kuan ani sa taxpayer. Ang ilar yung tubag aning among program kining among enforcement og kining monitoring is to be compliant. Kay once compliant ka, wa jud kay problema. Daghang salamat. In behalf sa entire Revenue Region number 13 Cebu City and Revenue District Office number 80 Mandawi City, thank you so much for inviting us in this program. And then again, we would like to inform you again on the website www.bir.gov.ph, and then information centers located sa amo ang jurisdiction sa office mismo sa BIR sa Mandawi City, and then sa Danao City sa The Sands Arcade na adito information center food. Date no April 10, 11, 12, 13 and 15. With regard sa kaning unsa ni tulungan center na to, ikuan ni siya. Definitely ang Talisay, we will set up also, mag-set up sad na sila. The RDO South, RDO North and Bohol. Definitely naasad ni sila but we will announce it. Kung kaasa gyud dapita kay we will negotiating sa venue kay kinahanglan mo guni nga ang traffic sa tao na adya kay aron makita gyud. So preferably na gyud ni sa mga malls. Ako sa akong part, Hazel, I would like to remind our taxpayers nga natay bag-ong theme sa ato ang BIR no karon for 2019 theme and logo. Mao ni siya ang para sa inyo maging tapat tayo, serbisyong tapat, buwis na sapat. So we must declare our taxes correctly and properly, no? And for those nga na-aggrieve sila because you understand nga sa tax filing man good mutaas na ang queuing ang linya ba, no? Although we have a fast lane there, but nevertheless for those nga naay mga complaints, you can always submit or accomplish our customer satisfaction survey form, and we have a drop box for that. So haron mahibaw mi sa inyohang recommendations or suggestions to improve the services of BIR. In behalf of PIA 7, AGIO 7, DYMR, Radio Pilipinas Cebu, and MyTV Channel 30, nagpasalamat mi sa among mga guests, sa atong mga friends sa media, sa pagtungha diri karon sa ato ang AGIO PIA 7 Forum. Hinaot inyo kaming ubanan sa mga musunod na media forum every Tuesday, 10 a.m. to 11 a.m. Kini si John Carla Madrio, kauban ako si Ma'am Hazel Gloria from PIA, magaingon sa kasayuran ang kaugmaran.